Hi guys, majong adlaw. Kunapot ni si Ang Ian panapot Burst. ni si Jean Burst. Kan karon guys Sabado. Diya kanang nami nadawat guys na guys. Lalay ba? Naining Surprise abot package. guys nga LDC. Surprise package. Salamat kadto sa nagpadada na di na laman mi mo mention ug kanang naikinsa kay di man siya magpa-mention kanang salamat kadto aron na manglipada karong adlaw. Yan namin na dawat nga grasya. So karon guys magkuanta guys mag-unbox ta. I-unbox na mo guys ug unsay kuanda na guys sud. Sa inyong bate. Lente. Oh, ako rin pre. Naku yung mga gagamit na bagay dito. Buhat mo ha, pagbuhat mo. Ako be? Ako ra. Dugay kayo oy. Ako ra. Ano ba? Isa. Pagbuhat mo, bro mo kuan. Oo. Ako ra lagi ano pagbuhat lagi mo. Na, setting sila sa Nakita ko ng karton. Ati display. Ako na to ang pili mo PVC na to. Op. Ako ba? Kamu na. Pila guys. Oh, ang kalat. Excited guys. Susunod na nag-karton na po niya ay. It's a prank! Okay, lima! Na, magbulot na na. Second sila guys. Hala! Tingin sabi! Op. Ay, sa pa rin na maro. Ako rin magulit. Hindi ba? Muro kayo! Diyan na namin. Ako rin magulit. Oh, siya boy. Pagbuhat mo. Pagbuhat mo. Ano kaya atang isa? Ay, doon tanong. Doon na lagi sapatos. Ano naman lagi? Lagi sapatos. Ano na yung bata magkani? May sapatos. Bata ni na yung bata. Nakalit. Ha? Ako rin una. Wala. Di na. Luwag ba? May sapatos. Wow. Pagbuhat mo ha kay. Kaya guys. Nalagi Ano sa akin pagbuhat gi? Nalagi earphones ma. Earphone. Nala. Na guys earphone guys. Dakuan. Ano lagi? Nalagi earphones. Pan guys ya sandal. Nacho gulo pa. Bagay sa akong sit up dito. Uwa guys. Ako na tong sakit. Matudan. Sandal guys, da guys sandal. Mahapon ko rin tanawon ya. Tang yapon. Nila. Oh, Di na datangi. Lento siya nito sa kwan bay. Ako ang Kuan, guys. Ako ang nagyapon. Sapatos. Pasurag yan, imura mo lang ipang balibag ko eh. Tapo Pang ka ano na mga plastic gi? magamit sa banang... Ay maki maguba po. Nalagi isang gatoy. Kuan guys ya. Isang gatoy. Mga bra. Diya pang kuan, pang beats. Isang gatoy. Ay, mga bra o kanang kuan guys, Isang gatoy. mga sanggalat. Magamit na yung kuan, mag-beats ta, dahil pang beats ya. Latibak. Parang ka-cute, pang beats siya. Tibak Alam mo. Magamit din na maligo. Pang beats guys. Sa mga guys, naghan. Netflix gi. Kana na yung mga bra ya. Netflix gi. Kwanta to. Ikaw ron. Ipusok. Dito no. Siya. Siya. Nakababol siya. Relo. Mga kuan sila, mga relo. Hala. Guys, mga relo. Kuha na ni. Wablihan na. Mga t-shirt. Bablihan na ko ni. Mga Pa. t-shirt. Bablihan na ko ni. Plastic. Bablihan ko ni Relo. Diyan na. Diyan. Junjun. Junjun ang diyan.
Ako na, tanan ako na. Di jud gi, wala jud man nilapot gi na. Mangay ka dani gi. Hala mo bitaw gyud pambike Okay, ni sus na. Sira ulo Ano pa. pa? Okay, intro ko na ng duwa. Ano? Dugro ba ng kuan? Bato. Intro ko na ng duwa. Hala. Sunod. Hala. Kani ahal na ni. Hala. Mga t-shirt. Kasi nung kuan di ba? Pagi. Isukod ko no pa, kanang hilo pa nga t-shirt pa. May $1,000. Oh, diba? Diba guys, sarang kakiyot. Hala, sarang kakiyot. Muni ko pa. Ang ganawon, kaya pasig na igisaksok. Ya. Sarang kakiyot. Agba, ang daghan naman ni mga Hala. Hala. isukod ko no gya, t-shirt gya. Hala na airpod. Dabaga po man mo. Aba? Parang kahumot. Dada. Alasak ko malinaw. Uy, mau gisi. Uy, taka mo si Sultan maguba ni. Napang nagpilain gi. Ipit na. Lain Daghanan na. na, ang daghanan sang sanina, puro mga pambabae. Na. Hala, radyo na gipaja. Hala, Daghan ako hilak si sanina. Lurta. Napoy bag, napay bag guys, napay sapatos. Ang kahumot. Isukod ko no pa, kanang hindi ang mga t-shirt pa. Yan guys, blouse. Mga blouse guys, daghan. Na guys, nagandaan yung mga blouse. Ano ko sa nila. Blouse. Ano sa nila ito? Diyan. Pin shop. Blouse gihapon guys. Na guys. Sige na, manggod na. Diyan. Uwan. Kara ka siksi. Siksi ha. Hala. Wala mo. Mangkuhan na pagdani. Mangkuhan na pagdani. Daga. Wal naman. Wal. Kaya guys, blouse ihapon. Night si Jack. Oh guys, oh, night. Parang lamiha. Para diyang lamiha. Salamat yung kaso, eh. Kaya diyang lamiha. Hala, magwawawawawawawa. Lalalala. Pagyapon guys. Pantog. Nindot lagi ang short. Nindot ang short guys, oh. Na guys, pantog si Jatirno. Mani. Ah, mga dyan marang daghana dani. Nindot lagi ang short. Asa? Nangay dyan short guys. Pakita lagi mong short. Tirno ni siya guys nga pantog. Kani mga ingon nga plain ako ang no? Ito pa The guys. plain is only mine. Lamta, kuyok ay. Kuyok. Pagiting pa baba. Ayo. Pakita gidari gi, tana dari. Ah guys, sakto kayong t-shirt guys. Nasakto rin ni siya kadyo guys ang t-shirt kung kananay short. Salamat yung kadyo sa nagmahal namo. Sa nagpala ng Naman lagi trikuan. Pupot. Kung babae manitanan. Pupot malagi kayo. Okay, pupot. Continuously loving us. Thank you for the wonderful blessing Kaya giving guys, to our pag siya life. guys long sleeve. Puro mani pang baji. Bang, Bunyag yan ah, pangbunyag. Nuni bata bunyaga. Kapag yapon siya guys na sakto ni kanang inag mag-travel ni. Der, daplinsa. Na inag mag-travel mi guys. Para init. Po init. Kataghan naman ako man may nakataghan dani. Salamat ka kay love kay ka sa nagpadala. Si Kadyo guys. Oh guys, si Kadyo. Na. Tayo ko ana.
Sumugod na. Hala. Hala. Ja. Kaputi. Why ko karang hapon? Agaray. Ano ni? Yan na. Ganun ko sa shirt, guys. The shirt is... Ako bang t-shirt gisukod? Mana? Ja. Oh. Ya. Padadani. Radyo na mong lipaja. Da. Salamat ka Diyos sa nagpadadani. Hala. Puso ra ba ni? Ilaw. Hawa pa. Hawa. Ba na din ang papel? Hala. Namiya. Ilaw ta. Sa may yung kwan nahiluman mo na. Napil ko. Uy, tayo. Putol na, be. Tara ba ito? Putol. Hawa. Napa guys, last. Mara to guys. Wala. Bakit na lang? Salamat ka Diyos sa kanang nay. Salamat ka Diyos sa nagpadadani. Wala namang lipaja. Yan na guys. Pansukod na nila kwan guys. Rilo. Yan guys. Tagsami guys. Sabi ka dun John. Nasalamat ka Diyos sa nagpadala mo Dani. Salamat sa kananay pagmahal ni mo na mo. Salamat sa lipaja. Salamat ka Diyos. Pag si Raulo lagi daw. Agi mo, agi mo. Gayo, oh. Sakto lang yun. Daga guys. Salamat ka Diyos. Kaya namang lipaja. Dapat ko'y bag. Hilak si Lolit, ha? Hala. Sandals. Sabi ng patos, Gatoy. Taas mo nikalit ko ka habog. Asa na all ni taas? Bateri man, tigro na gay. Smartwatch. Ako. Diyan guys, moro tisod sa kananay kwan guys, karton. Hala! Salamat ka Diyos sa kananay nagpadana mo. Jadi harang dagana ka Diyong progress ka ng dagana. Pito ka toy ka niya mag-brag. Sa toy, sa brag. Yapon na. Harang dagana guys, nilalain ka Diyong color. Mga lami, raban na nam. Siksi dyan ni katuan. Dagdani na. Iya, minyo ka lumit ka ano, patay na. Hala rin Diyong salamata kaya rin Diyong nang lipaja guys. Hala! Tawa guys, oh. Talaga Diyun. Talaga Jun. Mga lagmi guys. Kananay bra. Buang dra. Para dyan ang lipaja. Lipay dyan ko ka Diyos. Salamat Diyos ka Diyos sa kananay nagpadadani na mo. Salamat ka Diyos. Salamat ka, Jo. Ibaw na ka kwanti kinsa ka. Di mo kan pa t-shirt pa. Lagi ka magsukod sa imo. Hindi mo maningling kura ng mga t-shirt na yung bugba na eh. Hindi pa gadyod guys. Gagmay. Yeah guys. Normal ka pa. Ge, kanang uy, we kanang patambal sa albularyo ba? Si Ro. Magtayop-tayop din. Kaya isang kalat guys. Humot kayo isang kalat to. Narang ka-cute. Hindi kayo kasupot ang bagong panty. Uy, sumunoy. Panty. Dapat liston sa kwan guys, ang sapatos. Hindi niya patot, guys. Oo, Abi nagkakuha na, imo mo din na di ay. kung babae man yun. 37 man nagsukod. Good story nang gi. 37 nagsukod. Sakto. Akong ngitsa ni pag buto gani nimo, initog na mabuto, piki pero di mo tingog, original ni ah. Wala, sige. Saban dyan kami lang. Kiss minto. Mo paka mo. Sige, all star kyo. Pag thank you mo, unsayin yung gipati nga. Nakadawat mo ingani. Ang akong gibati init kahit pa naman. Salamat ka Diyos t-shirt sa mga useful ng gani. Diba? Diba? Pagmukay na gyud mga basura. Daghan kadyo ko. Ako mo'y kinadaganan. Mga t-shirt, mga O kuwan. ikaw may dagong pasalamat. Salamat kadyo ti ha. Kaya ka na may karadyo kong kapinangga. Pinangga kadyo ko nimo. Kuwan, ganang nay.
Sa Bisaya na kanang nagmumukha ako ng dalaga. Ilak na lang siya. Pagkudani mahanap po kudani dagang. Magsuot dani simuhang ipanghatag kaya mga dyan siksiha. Siksi ka dyan imong ipanghatag dyan. Hara kang i-update kada suot na danhi sa imong ipanghatag. Hara kang ipanghatag. Monday to Friday. Ayan ka. Te, Pag-titra ka na ho. Monday ito. Kaya ni pang suoton tanan. Suoton ni na tanan te. Daga nakadyo ko sa nina. Sa t-shirt ni Gian. Isukod ko no pa. Injo man kuno ning duha ni mga t-shirt. Tunga mo. Na may nakabutang dito sa plastic nga. Junjun ang Gian. Gikuan gyo. Kanang hipon. Fisherman. Isukod ko no ning kuan pa yelo. Mangay man kamusot og yelo. Isukod ko no. Isukod sa kuno. Ayaw kay mura tang bilyar niya. Pero gisukod na ba rin ni Gian. Angay man sila ko. Mura nitang bilyar. Wala lagi t-shirt. Si Manny Parehas mo ni bilyar. Papa. Imo ning puwaw. Kapapa tong yelo. Wala hilo, kapapa ng pula. May kapapa ng pula, imo tong kuan yelo. Isukod ko no pa. Isukod sa kuno. Parehas sila lagi. Isot ni Gian eh, parehas. Ambil ng hilo. Na guys, sila nang gisukod guys. Silang t-shirt. Sabot may kagwapo. Awa. Sakto ra nila guys. Sakto ra nilang duha. Very low. Parehas sila kuan lakos. Prisa grillo. Wala. Ay, may balik. So ta kuno gi. Kasi mong istorya sa kuan ng hatag. Sana all kaya tayo. Nalipay ka wa. Ay. Sana all. Nabay di malipay. Ang hindi malipay. Magsige gisi bisa go pa ngatagi ngipay. So ta kuno hag imo ang relo. Nagkagisi-gisi magyambak. Sige na nung tangtang sa So ta sa imo ang relo. Pwede iduang. So ta sa bagay ba? Ala, uy. Ala. Ang buga ba? Ang buga ba? Kasi mong may istorya sa naghatag. Be happy. Very happy there. Be happy to. Kasi mong istorya sa Be naghatag. happy every day. Ano daw? Tarong Be ba? happy every day. Tarong? Unsa? Ayun na ba? Tarong nga. Siyempre, nalipay. Kanay yung tinod nga gibati. Happy Bati. every day. Gilipay. Siyempre nang gibati. Gilipay. Siyempre ang lipay. Na Bati. nakadawat mo gingana. Siyempre, happy naman Pasko mo nang Pasko. Sayong Pamasko. Salamat ka Ajote kay ara namang lipadya sa imong gihatag. Samot na ko kay aho mo kinadaghanan. Arang daghana sa hoa. Nay bra, hindi na ko na ni makapalit og bra. Ay, napag-bro. La. Palong po siya. Ay, palong nga. La. Hapit may ito. Hapit maintun si sa Kamera. cellphone. La. Hala ka, Jud. Hala. La. Ang jacket nga. Kami nga. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Na ko jacket nga lami. Magsukod ko. At ko din kami. Sakto jud ni pangkuan. Sakto jud ni guys pang travel awa guys. Oh. Guys. Kung mga Pang travel. mura ka gangster ma way back. 1980s. Inang magbiyahe Bali, mi sa manggod na. Kuan gawas di manggod bali. Love. Sakto man gud gibali pod. Di di manggod to bali. Dito bali-balik ka pra. Magsukod ko. Luto ba yun? Dagan kay kog leggings na kuan. Pang lockdown dyan na. Dagan ka jud leggings dyan. Nape karsunis. Hala. Na Nike siya. Basta hara kang i-update danite nagkanang ginagsuot na ho. Naho. Ya. Ikaw ray tanab na angay ba ko kanang wa ba kay ako kay Naho. suot ra mo ko bisag unsa limang kumang mili. Shoot na ko. Naho. Naho. Ya, salamat ka jud ti ara dyan namang Lig na ho. lipadya. Sa ho. Gas dun juana ni Jo kasag ija. Naho. Naho. Siyempre, hindi katulog na ko ang tutugma. Sulat daw mo rin ang Naho. tuton. Naho. Ya guys. Next gap mo si Ja. Nay. Pangkuan, pwede na ka na mga managat. Ngunit sa mga manalagat.
Salamat kaadyo way kabutangan sa mga Uy, naikir dia. na. Oh, isa. Na. Talupit, ribok. Napo. Oh, talupit. Normal ka. Sugot pag kayo mong asawa o nagat. Ganahan ka, ganahan ka. Oo, okay ra managat mo. Pagpanagat. Pero di ah. Tama na. Oh, saraban ni Ron. Makapawog, suga. Ako may kinadaghanan, pinanggadjud kadyo ko. Salamat kadyo sa pagmahal ni mo na. Pagmahal Iyak na namo. siya ron. Ting, ting, ting. Asa mo kung kami Na guys, sarang siksiha guys. Be. Na kanang gusto. Siksi kadyo. Bangyo. Kana. Ani? Papilo ka tong nila. Download pa man isa. Bangyo download yo. Basa pa ito ng utak. Ara ra ba yung humuta? Gilaban jada ani kaya ra yung humuta. Salamat kadyo. May ka tapos kalipay di na laman kay maitag si Junjun. Promise kang di na kang milak. Hilak ko ka. Nilak Siyempre hilak mas kalipay. sa tago. Naisinsor yun. Yeah guys, long sleeve si Ja, long Muna sleeve. mo ihap si mo heartbeat. Ha? Mo ihap si mo heartbeat. Ja tulo ka buka ka sunis guys. Ito ni pagbangin na, siga. Tulo Sa ka karton. Nasa man to? Manualis. Nasa manualis. nilabahan kay hinlo naman ni aram humuta. Short yun. Tang-tang din ni Jiggy. Ano sa kay puro mga na magsuot ko gingani? Itik. Ha? Itik. Nga ba mo ko kasuway yung musuot ko gingani maligo? Maligo ko ano ko kasuway? Sugot ka pa. Sugot ka maligo kung dagat magsuot ko ginani. Wala ka sa buhay mo. Bala ko na ko buhay na ako guys. Suot ko gingani maligo. Ahar man isuoton kasi siyempre inatag man ni isuoton jud ni. So, gihilmit mga junjun ng panty. Burong ko buko. So guys, kanang Hi, naibaw ka guys. to. Da salamat kaadyo sa nagpadadani ng mga nadawat. Pasalamat ug dako sa Salamat, grasyang Mika. nadawat. Salamat mi dako nimo tinda. Kay bawo na ka ug kanang kinsa ka, di namin mo You know who you are. kinsa ka basta salamat kaadyo. Ginunay bala sa imong kabuotan basta ara namang lipadya. Salamat po sa Ginoo kay sige mong instrumental na taga Ara namang lipadya ka Sana- sana- adlaw guys. Mental, kanta. instrumental kanang Instrument. Namin nadawat karon. instrumento diay. Instrumental Salamat na kadyo to. sa ang mga sinina, sa ang bag, sa ang sapatos, sa ang sandal, sa ang mga bra, ug sa ang panty, Salamat sa Ginoo. ug ang pang beats, sa mga pantalon, sa mga ligin. Magtibak. Salamat ti kay ra jud. Balik, tigtingko. Papusan di kag siling mo tibak ka sa dagat. Ara jud nang kadya Papusan di ti. kag kuan listing Salamat ting. jud kadyo sa imuhang gihatag, sa imuhang pagmahal na mo. Ilak sa Giyan ni Junjun. Yeah. Salamat ti. Yan. Kung salamat. Salamat Yak sa- tinda. Salamat po sa mga tao, sa mga viewers. Salamat kay kanang Sa ning mga suporta nasuporta. po namo sa ang vlog, ganyan. Sa pagsuporta sa sigitan na sa mga video. Salamat ninyong tanan. Nya. Diya ka na magbabay na mi guys. Sa man ka, babay mo ka. Magkita na po ta sunod na mong vlog. Bye-bye. Daghang salamat. Daghang salamat sa Babalik nagpadalani. ang batibot. Daghang salamat ninyong tanan. Bye-bye. Bye-bye, See you next vlog. guys. Bye-bye. Suot pa ko nangyari.